Gibansay ang mga election volunteers sa Davao City aron mutabang sa pagbantay sa 2025 midterm elections. Ani ang report ni John D. Esteban. Sukad 1998, nagserbisyo na ang 63 anyos nga si Nanay Rosalinda, isip election officer. Mao kini ang iyang paraan sa kaugalingon taman sa Kayapaniya aron makatampo matud pa sa pagsiguro nga limpyo ug katuohan ang eleksyon. Bisan pa man nga wala kini bayad, angay matud pa nga mutabang siya sa pagbantay aron mapanalipdan ang boto. Sanglit dinhi nagdepende ang kaugmaon natong mga Pilipino. Kita po sa ubang kabataan nga kinahanglan ta mo protekta sa atong mga boto ug himuon nato siyang sagrado para nga kita mapanag-ignan sa uban. Unya ang ato pong boto makita nato nga napili gyud nato kung kinsa man ang atong gustong pilion. Usa si Nanay Rosalinda sa Gibansay sa election watchdog ng Archdiocesan Citizens Engagement Committee, Parish Pastoral for Responsible Voting o ACECOM PPCRV sa Davao City sa pagigalayon sa Ateneo de Davao University Blue Vote Domingo sa buntag, April 27. Sila sab ang mubansay sa mga buot mamahimong election volunteers alang sa 2025 midterm elections karong Mayo 12. Ang na-raise ng mga participants dito, common is yung sa ACM. Ano yung features ng ACM na dapat nilang bantayan as volunteers? Kaya in-emphasize natin na as volunteers, they have to assign or kailangan may magbantay na during the actual pag-open ng mga ACM during election day na to ensure na wala talagang tampering. Nanginahanglan sila og kapin 13,000 volunteers nga magbantay sa eleksyon, labi na sa pagsiguro nga naihap og tarong ang mga boto. Okay, sa mga interesadong maging volunteer for the May 12 elections po, no, we welcome you, we need you, we need assistance po ninyo for this election, especially na hotly contested tayo, medyo mainit yung election natin dito sa Davao. So kailangan natin protektahan ang balota and the whole process to protect the integrity of the whole election. Sa mga interesado, mamahimo lamang nga moduol sa pinakaduol nga parish sa inyong lugar. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.